Bisaya ka no? Ay, kita ko di. Na, di ko tarakista. Pag iniisa ni. Uy, i-chat mo ko parang sang mga nagmi nga ano title. Oh, ito na yung pauwi. Kailan nga uwi mo, te? Martes? Linggo. Linggo? Ay, makakatikim na to ng Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Ayo. Hala, Oh, ugma na. oh. Hala, ginuo ko, te. Hala, makatilaw na pud ka ti Jumbo hotdog, oy. Una Sige. pa sa imo. Video. Ako na nga nagbibidyo. O, bilis na. Kailangan. Uwi. Sasayaw yung uuwi. Dili. Sino man to? Ano? Dia. Ikaw na dia. Tuba man sa ato ah. Hala, ginuo ko, uy.